Nakadani og atensyon kining usa ka babay sa Pinmangahan, Cebu tungod sa iyahang talagsaon nga binuhing baboy. Kung ngano, atong sayran sa report ni Orchids Lapingkaw. Nailhan si Rose Nara Cañales online tungod sa iyang lingaw og jolly nga mga video. Apan ang tinuod nga bida sa iyang content, walay lain kundili si Kling Kling, ang iyang pet pig nga puno sa kakulit. Na siya hilanat, ma'am, sa ilaw. Kaya ako naman siya painom ato og tambal mo to nga sa akong kalipay nga naulian siya sa iyang hilanat o kung sabay ang gibati. Ginganlan gyud ako dayon siya og Kling-Kling. Sa sulod lang sa ilang panimalay, nagpuyo si Kling Kling. Apan dili usab kini kulang sa enerhiya. Sa matag vlog ni Rose Nara, makita ang walay hunong nga pagdula ug pagkakiat sa baboy uban sa iyang amo. Din wa jud kay plano jud aning Kling-Kling nga magdugay gyud sa akong kamot hantod karon nga ako siyang giatiman hantod karon. Wa jud koy plano ani nga, ma'am. So nakasuod lang jud mi aning Kling-Kling, ma'am, kay permiro pa lang panag-uban namo usa jud kagabi eh, pagabuntag ana akong gisampit nga Kling-Kling, mura na dayon siya nakasabot, ma'am. Abot sa panahon nga kanang ako na lang siya giapil-apil sa akong pag vlog kay mura man siya og kanang aktibo kaayo nga baboy, ma'am. Mura siya og kanang hyper kaayo nga pagabaktin ba. Unya kada kuan na mo, kada sampit sa ako siyang ngalan, dayon di siya maminaw dayon siya. Gikan sa pagdagandagan sa sala hangtod sa pagligid sa salog, si Kling Kling nahimong instant mood booster sa mga viewers. Daghan ang malingaw sa ilang bonding moments nga puno sa katawa o kakyutan. Si Kling Kling dili lang pet, kundili usa na kaimportante nga bahin sa iyang kinabuhi. Hilabi na sa iyang content. Akong bana sa una jud magselos gyud sa akong mga iro. Mga iro pa ganito, ma, magselos gyud niya karon. Mabantayan ako sa akong anak kay mura pud siya magselos, ma'am, sa akong Kling-Kling. Bisan og lahi sa kasagaran nga binuhi, napamatud-an ni Kling Kling nga dili pili ang kalipay bisan usa ka baboy basta puno sa gugma ug kakulit. Sigurado makahatag og pahiyom sa matag usa. Ako si Orchid Lapingkaw, Balitang Bisdak.